Anya laki din! Salbag tigas na nga aramid mo, Berto. Talaga nga awanan tinamnamang agbalbaliw ka pa'y. Balbali nga bagbagaman marga. Aw madakas nararamida ka. Anya? Awanan bakit? Talagang napatigan di arakan niya. Ha? Napatpatag paigid din ate arak nga masika nga asawa. Ay, katno kas tamat laan. Baybayan ka nga rudan, Berto. Lukurang pa'y tinainom mo nga arak. Rumwar ka manan. No saan ka pa'y anapnag, salbag ka talaga. Anya. Anya lakit din. Ay, Basa, sakit basa, ka basa. talaga ti ulo. Unay kan lando. Ay, awan at talaga tinagdumaan nyo kin ni Berto. Day talatan arak ti itugtugawan nyo itinagmalmalam. Anya ka lagi din. Ay, amin. Nuko naman nagpara kami kini Berto amam Martak. Nagpara kayo magkinimarga ang ngaw-ngaw. Angaw-ngaw! Anya! Amam kaday tayo upa amanok. Kahit itlog na lang. Putak. Kaslasi ka. Anay. Sa anak nga ang putak-putak no saan akasta ti aramid mo. Agasa man, isakripisyong pa'y timay sa aldaw mo tapnulaang uminom kayo, salbag kakit di. Anay. Di ka kadimadanagan ba kay? No inom ka, inom lang. Napipiyapay timbang inom mo. Ngam tayo agbabay. Anya, ay saan man atila pangikum-kum paraam si Kalando? Tumanaw ka. Maminsan pa'y atalaga. Unay daytan, awan pa'y panagbutan nyo itirabii a panagawid yo. Ay no, di kay pa'y lamaalya di tadalan tapno agnakam kayo. Haw! Padjam mo na itang alalyak. Awan latamok, amay. Awan latamok, kuna manay, nyalaki din. Ala, kasla jakpat yan anatayan ni Berting nanaising. Ay natayag. Naala na ti sakit na itinalabos sa panagin inom na iti arak. Ay, dayta ti kanayon ko nga ibagbaga ka ni Berto. Ngam awan lat tanana. Awan ti ipangag na asao. Santo mo siguro ag nakaman makarik na iti sakit. Ngam yay na, yad adayo na mat Ay, awan ni Berto. Nakuna na nga rod kanya, anapatpatag ka no ti arak, ngam siya nga asawa na. Anya lakit din. Aniya, naibaga na daytaken ka. Wala na. Iso akaslawan pa ikit din sir-sirbik nga asawa na. Gapo itikas dyan ay baga na kanya. Puo na yan na Berto. Talaga nga arak ka, ti pa nakadanom na. Ay, wala na. Ipatay na lakit din no saan ang makainom iti arak iti duwang aldaw. Ay, numabalin nga rod kat agsapa aldaw malam nga uminom iti arak. Anya lakit din. Oh, ita, natayan ni Berteng lakay. Natay, gapo itinalabas a panagin inom na. Panagkunak bakay. Iso na tayo, baliktad nga mintibagis na. Anya? Ay nako. Makapaladi nga ba niya? Awanan ti kainuman may kinipari lang daw. Awanan ti Berting nga kanayan nga agwan no kasi nga awisan may nga uminom. Ay, no kayat mo matati sumarunugan kwa na katala. Uminom ka nga uminom iti arak. Anya lakit din. Anya? Tapno mamimpin sana ang tiragsak. Ay, nagbayagan. Sige, di mo bakit? Tas lay daw mo pa, hindi papatay ko mag... Saan ko nga idawdawat? Yeah. Ibagbagak laang. Di ka pa'y kaya tapno ijay yon nga ipapas ti uminom nga uminom. Kadwayo pa yan ni Satanas. Ay, tili bagbaga mo, bakit? Napukaw sa amat ang tilimbong ti panunot mo. Di ta ka man langin. Awakan pare. Napukawan tamanin ti may sa akong pare. Ay, huwag nga rin pare.
Makapaikawa nga awanin ni Berting nga kasangsangot ano uminom ta. Wan nga ron pare. Maikawa nga waran ti babaunta gumatang iti arak mo siya na bartek ta. Ay, makapasin na. Ay, no apay mo ngamin, anagriga nga ikatinday ta nga ara, Diyo. Dahil nga ron pare. Sa pulan latawan kami ti bagi dahil nga arak. Manipo dita paray, control man pailaan. Ayawan pare. Huh? No kanayunan ta. Ang mga nusan ngagbayak at sumarunutan kong kuhana. Ay, sos, sumarunong ibagbagam mo paray. Ipumpunta pa mo ni Berting ah. Ay, no, kaya mo ako si kalaan, pangasay, tasan nakpangiram-raman paray. Si kapalaan, ito muna. Anya, si kama Nyak pa'y kaya timatay ah, oh. Naimas pa lang timangan iti kilaban, oh. Makalawas mo ten anak kamasayag tibang kay ni Berting, kumare. Aywan, kumare. Iso ang makalawas matan asan anagin inom nila kay ko, ken ti asawam iti arak. Ay, sapay la ko maatag tultulo yun dayta. Oho, jak lapat yan, mare. Ha? Uray po utam. Kalpasan ti manula ang daw, sublian damanan ti arak. Sapay ko mata saan mo ten, mare. Ay, dagijay pa'y amamartag ti kunam. Italang nga adda natay, gapo iti arak. Iso akong dilimpiw da. Ngam kalpasan ti manula ang alawas, kunak tumat. Ay, awan ano kasta ti mapasamak, mare. Balik na naman tayo sa dating gawi. Unget ditoy, unget ijay, unget ita, unget manen inton bigat nga pula ang iti salbag nga arak. Anya laki din. Ay na, masaya at ang sabat ka kumare. Apay kumare. Hindi ka ni Jitersena ni bakit usang. At nila kay mo ijay. Kasta una abartak na. Anya? Nalabsak ijay. Haist! Agsarsarwa si ka. Ay, say! Una yun day jay alalaki aya. Asino ti kadwa na ijay? Agmay-may samad. Isa ko na. Agmay-may san samad ang naginom. Tsaka lamuan adda kadwa na nga pinanawan dan. Ay, una yan ay ati kastoy abiyag. Inayan. Napambanuga ka naggapoy ti trabaho, nga mapanak pa'y lamang nyawid iti nabartag. Ay, salbagkit day. Ikaman ngamin ti pagnakman na. Manumat ng tinaramid ko kenkwana ako nakapagnakman na. Ngam awan latamat mare. Konsumisyon na talaga. Ala, ano sam kumare? Nangay ka asawam ka nga rumang. Umadani manan ti piyesta dagiti natay. Ngam sika, adda kalaeng nga agkay wara dita ig-iged. Gapo iti nalabas sa bartek mo. Nya. Ako mga iti umadanin di pesta kagitin na tayo. Abay, mapasardang mo garot ti panaginom ni Tara mat. Anya? Ila, di ba ka mga... Rote palang kunam ka, mabuti nga kitalaan niya. Saan? Maraga? Anya ka po mga? Isuda ka diya, tagbutang ka niya kaya. Saan ka siya, ti mabutang nga nakwata. Alalya, bagbagam mo rin habang. Sapay la ko mata, makasabat kayo kanilando iti al-alya inton piyesta tinatay. Nakita ekman ti kinaturedyo. Wow. Sana ka mabutang? Ulak to ba? Nilagi din eh. Ne, no kaano arumabin? Igiddan mo matirumwar lando. Ha? Papanamanin aya. Di talang man, unay ka na ya. Ay napo, lando. Piyesta dagiti natay itang aldaw. Ngam rumwar ka pailaang. Anya ko mano, piyesta dagiti natay ita. Sana day ta tilapay, tapno saan kami nga uminaw, biti kumparay. Anya? Malain na kumbakay. Mabit kami laang.
Dita kami lang asidag. Dito la terse na ni bakit tereng. Ay, nagsara magaya mo. Tiyakin istorya ito'y naginuman ta. Paray. Ngayon, pare. Oo na yan. Nabartag tamatan. Nalaki ideng. Ay, Sa pa'y piyesta tinatay itang daw, paray. manalo nga no, pesta lagi tinatay sa. Ang laki din. Yan naman to tinabati. Kalbasa na, agawid tamatan na. Nagbasit mo to, natin inuman yun, kukumpare. Sino ka? Oo na yun. Ah, Manulang nga pula na saan tayo nagkikita. Saan akong amailasin. parang daw. Mabilang. Bertiteng-teng. Uwan, siyak kong maroon. Kitala uminom tayo. Parila to. Sa palin na. Mapaspasawag pare. Kasano kumamot ang makiinom ka na ni pare. Dorting ka na tayo. Ay, sa palin na ito. Agawid tal pare. Ay, agawitan paray. Sumgara kong patermouth. Ito pare. Tarahan pare! Oh, apay nga agkalkalingutan ka anagawid, Lando. Ay. Kunak man no napan kayo iminom kini kumparen Berto. Ay, napang kami bakit. Kinapod no na. Nabartag kami itay. Ngam namin pinsan, ano usawang kami di at day masidag ka na kami alalakay. Makinom kidi ka na. Ha? Asino ngay day jay? Sumgara mo tin salpag kiday. Ha? Aday masidag ka na kami, makiinom ka na. Nairopa ka talaga ba kahit? Nairopa ni pari Berting dayay, oh. Anya? Kasano anya pare Berting? Masidag ka na kamay. Naku na pa yan, nagbasik ka nun, ti arak inumumay. Uray nga rin ni pari Berto, kayo nagbutang. Iso nagpaspas kami, nakaaway ka. Minaputan na ka mo nito yan. Oh, kunak man no saan kayo amabutang iti alalya? No agsao kayo, saan kayo amabutang? Ngam ita, nagawid kayo mga kalkalingutan. Apa? Oho, Lando, takrot kayo magayam. Awalan bakit? Iti ka ano man? Dakayatan di mapanuminom. Oh, kun kunam lang day taberto. Naku na ka Jakayat talaga. Kunam iday, saan ka amabutang iti alalya? Sa ita, ikarkarimaw na saan kan amapan uminom gapulaang iti alalya day di pare Berteng. Sunggarak man bakit? Pangasim mata. San mo sang kadagulit tinagan na. Sunggarak ko naktumit. Oho, nagadukot nga ibagbagamon. Tilang magayam alalya ni pare Berting ti makapasardengken ka iti kinamanginom mo. Salbag ka. Ano? Ay, Jakayata talaga. Bakit? Yakit ta. Umay ka nung makinom ka dami. Oh, alalya. Makinom. Ay. Imbagak matken ka, a piyesta dagiti natayita. Ngampulos asaan mo adengdeng ganti bagbagak. Anya nga ita? Ala, ing kayo manan kanilandaw. Rumor kayo manan takita ikman. Anya lakit din. Nakaskas daaw man day tang aramid mo ita, Lando. Ha?
Itaman pa'y asaan ka arumor amapan makiinom kadagiti ko kumparem. Huh, yak kayatay, bakay. Ah? Apay? Agingga ka diita, kat mabutbutang kapaylaang gapo iti al-alya ni pare Berteng nga imbasidag idi na minsan nga aldaw kada kayo. Di mo man sang kay baga tinagan na bakay. Sumsunggarak tong kalmangag ko tinagan na. Ay, husto lagayam ti naramid na kada kayo. Isulagayam ti makapagbalbaliw kada kayo kini Berto iti nalabas a panagin inom yo. Ay kay husto kumamot din na bakay. Husto taruhopam. Sapay lakuma, tainton addamanen pakarabyan nyo. Sapay lakuma, taag parang manen. Tapno ad-addapay amabut-butong kayo kini Berto. Anya laki din. Effective ba talaga ti costume ta, kumare? Un nga rod kumare. Gapukit di itinalabas abartek da. Saan da nakadlaw asyak ti masidag kadakwada. Idi madama ti inom da. Wen nga rod, kumare. Panagkunada kat ni pare Berting nga talaga. Nga mayat mati naramid na kumare. Kitaam, kat manumutin nga aldaw asaan da nga imin inom. Imbaglakit din ata naira na Halloween ita. Iso amamati damat nga al-alya ni Berting ti masidag kadakwada. Ay, isulagayam ti makapagbaliw kadakwada. Wen nga rod, kumare. Al-alya lagayam ti makapasardang iti kinamamartak da. Bareng man kumare, no maikat dakit din amamin pinsan. Tapno adda serbi ti plinano ta apamutbutan kadakwada. Nakaskas daw, manday tanga aramid mo, Berto. Ha? Itaman pa nga da ka laang dito'y balay. Makapaikaw, amit Siga, di, bakit? Apay, saan ka amapan makiinom? Saanin? Pulos sa jak kaya ti uminom itara ko naktungat. Aha. Orawan ti uminom ko naktungat. Oho! Al-alya lagayam ti makapaysardeng iti kinamamartak yo kanilando. Anya? Al-alyamat gayam ni Berting ti katapat yo. Anya lakit din. Hala, huston bakit? Sa nabalita maulin na ito panaginom mi kinilando. Pulos asahan na maulit pa. Napabot nga kami ti kastaunay. Nasayaat no kasta, Berto. Iti ka ano man bakit? Diyak malipatan da ito Halloween. Ang nagparang ni Berting kada kami kinilando. Kat manipod mo tita. Sardengan min ti uminom. Pulos, punak tumay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Asino nga iti nakitak anabayag akasarsarita mitay bakla. Ha? Tinakamotor ka din, Ana? Diyan ang hisit, abarbasan. Wen, Ala, nakitak nga rod. Nabayag kayo ang nagsarsarita itay. hay, nagsaritaan mi man, ti ba ipapan iti ref. Ako na nga utangin ken ko, Ana. Bombay day jay. Anya? May sa lang amin ti ref ko. Kurang apang ikarga kiti lakok. Iso akin ang saritak no mabalinak ang makautang ken ko, Ana, iti ref. Kasta ka day? Kahit imanugot mo lang. Wala na. Imanugot tagod pirak man ken ko, Ana. Ay naimbag man. Husto tapno adagag paiso ti usarem. Tapno makaistak ka iti adu alakaw. Uwan nga rod na, Ana. Tapno uray once in 2 weeks kumati pa nag-purchase ko itilakok iti iling. Ay wen
tapno makatipid ka iti pasahe. Ilakwan nakman iti may 1 kilo a karne ti baboy, kumare. Anya pa ay kumare. Sinigang, kumare, kan may sarapot a pichay. Imbag lang nga isagpaw kuman. Ay, mabiit lang, kumare. Kasla ka barbaro man ang tiref mo, ah. Ha? Awan kumare. Si Kaki Diman. Madlaw mo amin na madlaw mo. Madlaw ko tasigod mo't kat may salaang tiref nga us-usaram. Ngamita, duamot kun. Inutang ko lang iti Bombay. Anya, Hulugan da iti kumare. Awan mo't ngayon pagkas ko. anya. Iso ang naghulugan naklatan Kasta ka di, kat manungay ti hulog mo. Weekly ka di, wano inal daw. Weekly kumare. Ngam, saan nga nga umdas ti may sa aref ko? Iso nga inkidem kun tinagala iti hulugan. 1,250 ti hulog ko iti tunggal Sabado kumare. Mayatin anya nga tano agala akmat. Imbagla pagistakak iti abasto dagiti anak ko. Tapno sa anak nga umay gumatgatang iti inal daw. Katwan ako mare. No kayat mo, siya akong ti makisarita iti Bombay na galaak. Tapno intun sumaron alawas, kat makaala ka matan. Unman kumare, takasaritak nila kay ko may papan iti daita. Nakunak ang mga latalaangan iti hulugan aref. Taawan mo ti umdas a pagkas talakay. Kasi ka man bakit? Mga ka. Tulungan kang agbayad. Sana balit a weekly mo. Sana kasi ti dagduma a Bombay ngay daldaw dang agsingir. Aywan alakay. Nakunamot kit din ni baklaan na singpot kano dahi a Bombay. Saan nga istrikto? Kas lang ate? Ikaw na. Mga ka. Kasaritam ni kumarem. Tagaranturan na kapilaang. Wala kay, kasaritak inton bigan. Bayit ngagpaiso dahi taan na panunot mo. Tapos saan ka nga inaldaw? Ang parang gumatang iti sidarin na itubing. Wen nga rod, saan na bale, ta inton malpas ta ahulugan, awanen, saan tan amangala. Replaang at talaga ti kasapulan tayo dito'y balay. Wala. Iso pa'y titaktak mo ang mapan gumatgatang iti sidarin. Dakkel mo ti maitulong na kay. Nay, kasla kabarbaro mo tay taref mo kumaray. Sana kasla. Talaga ka barbaro kumare. Nadlaw ko sigod mo't ngamin amay salaang tiref mo. Ngamay ta, duamot tan. Hulugan lang dayta. Anya? Hulugan? Wan mare, inutang ko iti Bombay. No, hindi kat kwarta ti utaken ko gamit mo't itan. O na yan kumari. Kung naklaki din o ginatang mo akas. Si Kaki Timot, awan man pagkas ko. Amumatan, agmin maintenance ti amami. Iso ti may sapapapan ti income ko dito store ko. Sa bagay. Isa, pinatos ko na ati hulugan. Sana bali, ta sana mapupuutan kat malpastuman laan. Un, ako mare, nga may mayat lata nga no cash, akas la iti ref ko. May mayat ti cash, tapno awan pampanunot, mabay bayadan. Sa pay dakkel ti patong dagita Bombay ada kita. Anya lakit din. Anya? Kayat mo asawan, nagala ka mo't itiref a hulugan, kumare? Wen kumare pariha, nagala ak iti nagalaan ni bakla. Kat, manungay ti ihulhulog mo iti weekly? Kasmatlaang iti ihulhulog ni bakla. 1,250. O, na yan, kumare. Di ka pa'y lang in cash. Tapno awang pampanunot, mabaybayadan. Anya nga hingarod kat awan mo't kwartak apagkas ko no bilang laang mare. Amumutun, ado ti paggasgastusan mi iti asawak. Tuition fee pa'y lang dagiti anak mi kat manumutin agatan. Hay, naadaan kayong agpaiso iti ref, ngam, hulugan mat. Anya? Naimbaglaki din na sa anak na ipada kada kayo. Ada ref ko nga LJ, ngam saan a hulugan.
Kas dayjay ginatang ko iti chongsan. Kasta ka di, ay kat pagyaman amlatan ako mare, tada kwartam nga inggatang mo. Saan kan anaghulugan, anya lakit din. Anya lagi din nagijaan Nelia kin bakla. Ipadlaw da launa iti kinagraraman da. Ha? Taape anak ko namday ta. Pait, pareya. Ay na, apo. Ada ka barbaro a ref ni bakla. Isuadwa mo tan ti ref na ija store na. Pudno ka barbaro nga maho, hulugan mat. Anya, kita niya kumaitan hulugan tirif na. Ay, katawa ka. Nagsasao ngamin, kunamla no iso abak nang. Uray da dyan nilya, kunamla no bak nang. Ngam hulugan mat ti ref da. Anya laki din kunakmanan. Sika talaga pareya. Tila ik kami ti isyong. Ultimo hulugan arif da. Adda may bagbagam. Ay, katwa na! Dahil bagpay kanyak, ta saan nahulugan ti ref ko. Cash ko naman. Anya? Awan pang panunutak abay bayadak, itong galawas. Nagtal na ka man. Anya nga wan bayadam may bagbagam mo. Gapulang ta di dam mo tilon mo, kastagi din ti bagam. Ay, agulimak ka, no di mo kat awildingak tangiwa mo. Limalalakyan ka, chismoso. Saan pa ka? Nana, nakita yo kaditi ka barbaro aref ni bakla. Kan kastamot ang tiref dahi Anelia. Ay, wow, nakita ka. Apay ka, day. Kunaklaki din o kas day. Sa magayam. Anya? Dangag pa so ti ka barbaro aref dangam. Hulugan mo. Nay, kat anya nga iti parikot iti day, taparya. Didakla tultuladen. Cash amin dagiti usar ko di balay. In cash ko ti ref me. Kastamot ti washing machine me ka barbaro. Anya? No, agsasao da di abakla kunamlan sa nga agutang. Uray da di anilya. Ngamne, puro matgayam utang ti usar da. Sika, mait. No siya, awan mat siguro ti dakas, iti panangala da iti hulugan a ref. Lakit day, agbaybayad da iti hustaw tunggal lawas. Aniya? Ken maysa, pagbambanugan da ti baybayad da. Sa da matataktakaway, anya lakit din pariya. Diyos ko, pakawanam. Anya nga tayo ti parikot na, no addaref a hulhulugan ta iti bumpay. Jakman ammo iti dayjay a babae. No anya laon iti parikot na. Nakakapanggigil siya. Intong kwan. Jak makapagtepel kat pagsasawak tawanan bain. Ay nabay amon kumare, tinapatag kat awan ti dakes nga aramidan ta. Ay saan? Saan nga uso pa'y kanyak ti pakpakumbaba? No maminsan, no kanayon tanga agpakumbaba, kat abuswan dama ti kinasingpa. Sa bagay matkit di Saan ta matataktakawon ti hulhulog tayo ti ref? Nam no apay anaskan aya, ama pa na istoryaan ni ti tatao. Anya laki din. Kasaritam tulaangan inton maranaam kumare. Kasaritam iti nasayaat. Matibab ko ti subsub na day niyang babae ko naktuman. Pudnutin ako na ni baklagan ka. Noon niya nga tangamin ayat ti pakibibyangan ni Paria ito hulhulugan nyo aref. Hey, jakman amo iti dayja a babae. No apay anasken pay amapan na istoryaan iti tattao. O na yan akaruba. Oray saan damat a pakibibyangan, makibibiyang da. Nairwam tayon iti kasta nga ugali ni Parya. Sipud pay ket man nakibiyang dayjay. Iso nga ato dito lugar tayo ti saan nga aking kayat ito ugali na. Kaputa man nakibiyang ngamin. Awan bibiyang ko. Tinapatag ket nadalos ti pagtataudan ti baybayad ko iti ref a hulhuluga. Sa bagay mo't kidi ah.
Iso nga oray mapan na kami istoryaan. Ayos lang. Ago maangag istorya. Anya lakit din. Ni, at nagsarda nga motor di tarwar bakang. Ay sus, tiag singer samot iti utang ko day talakay. Ay kitsang mo ma. Narumwar ka man duling, ibagam nga awanak. Anya? Ay apo pa riya. At chinilas mo jarwar. Amuda nga da ka dito yung Anya ka matan? Di ka pa amo di makisama mat. Rumwar kan, ibagam nga awanak. Anya lakit din. Ni, tasuruan nagpailahan nga gulbob may. Salbag kide. Rumwar kan ata da jirwar nga agur oray. Ibagam nga ada na panak. Duling! Aday ta, kundi uyaw ka kadagiti ko kumarim nga darif na hulugan. Ngam si kangay. Anya? Inkas mo ngagpaisutin na lamarif. Kan washing machine. Ngam inutang mo lang timbayad mo. Anya lagi ding. Sumardang ka man duling. Ang mga no ada makangagan ka. Narigatan. Kit ibain mo no bilang tamamon da. Unay kan pareha pa eh. Lumanabid. Mala, agduling kang agduling. Aging ka matiliwanda ka. Kas na ko na ti kuligdor. Manumit na bulan ng ilamlam mga mida. Into no may alawas. Kit kas talata. Kaswanda ka ni tista pa. Anya? Uyawam kang katawam na kiti karuba nga darif ka hulugan da. Ngam kas ladak-dakkal pa iti utang mo ngam isura. Duling! Agbayin ka mamut parya. Siyak nga asawam ti mababay nga pwede kas tangaramid mo. Salbag ka. Pumapay ti ugalim mo. Parya ka talaga. Kasla ka na yun, nga da nakaparada ang motor dito sa angot ti balay da pareya. Wine, tasap-sapulan da ka no ni Parya. Kaabay na na. Saan magaya pa nakabaybayad iti utang na iti bangko ang naglonan na? Anya? Aglamlamang ka na, tawan ibayad na. Ti inutang na kanu a kwarta, ket iso tinangikas na iti ref kan washing machine, nga ipampanakkel na saan na kanu nga inutang, kan saan kanaw a hulugan. Unay na pareya. Pangas na amin na pangas. Uyawin na amin na makita na. Oray saan mo na uyaw. Sa ita, isumagayam ti dakil ti utang nga. Kinaswanda ka na iti estafa. Anya? Kasta ka din, na. Wan, sigun iti ipag na, kinaswanda ka na, tamanumutin abulan asaan ang nakabaybayad iti utang na. Anya? Saan lang nga rodin ang nakabaybayad? Aglamlamang pay. Iso a husto lang nga kinaswanda. Tapno agnakam. Kan, maamiris na dagiti pananguy-uyaw na itipada na nga adda utang na. Ay naapo! Kunak lakid din no apay nga agkuti-kuti ti sako nakakabil dito asi ti kulungan ti baboy. Adda ka magayam dito yung aglamlaman. Pangasim ko, Mari. Ang ulim kamat ko maa. Anya? At nandito ni parehang aglamlaman. Umay kayo ditoy. Da kayo mang sapsabol ka ni pareya. Salbag ka kay di abakla. Awanan ka itibain. Ala, umay kayon. At ni pareya dito kulungan ti baboy. Dito yung agdul-dulin tawanan bain. Lumit din nga aldaw sapsabulin da ka. Imbes ang makisalita ka. May papanito utang mo. Ngayon saan may taglim-limeng kakati. Kuha, sir. Ala, sumulot ka kanyak. Sarge, repeatin nyo ti iba na. Sige. Nung di mo kaya't apo sa asan ka. Sige. Aday ta, maikulong ka kuman salpag ka. Anya? Uyaw-uyawan na kami. Anadan kami iti ref ng hulugan.
At least, oray hulugan, agbaybayad kami iti husto. Kat ala husto kumamatan Husto mo tan anga, tarupam Oy, husto tin ako na ni bakla, kumare. Ni, Marinelya. Uray hulugan ti usarmi. Agbaybayad kami iti husto. Saan akas kan ka nga ilamlam mangam dagiti agsingir kan ka? Anya? Ipampanakal mo akas dagiti ref, kas kada washing machine mo. Ngam inutang mo matlagaan timbayad mo. Saan nga dakas ti umutang? Ngam ti dakas na, saan mo ang binaybayadan? Ilamlam mangampay! Ala, husto kumamatan Nakababainan ka dagiti tattao. Matungpakan san? Huston tarupam? Nakababain nga ibagbagam? Sikat yawanan bain! Lakay, abay, saan nakadi atulungan? Bubuya anak madlatan. Kay, tanyangay ko mati may tulong ko kingga. Siga mo tinagutang itidak kalagatan. Anya? Saan ka mga imbaon, tapno umutang ka? Tapno dalay gatang mo iti agkakanginang usar. Tapno da pagpasikat mo iti karobam, salbag kagindiya. Lakay, Isungay ta, no ti utang mo ti makagapo iti panakaikulong mo, ay kit aklo na ma. Basol mo na ita, pareya. duling. Ay, saan nang iramraman? Tawan amok iti dayta. Anya lagi din. Ay, anya laki day. Uray hulugan ti usar, laki day mabayadan. An-anwen ti kas, no inutang mo't lang tinaybayan, ano saan na mabayadan, kit isupay ti pakaikulungan. Ay, anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Sa dino ka di manin ti Papa Namduro lakay. Siguro adda manin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bagay. Itang aminti ka sa anak ni Tata Punso, tita daya. Iso day pa panan may gani pare magloita. Ado ka no, kay tisagana na. Ay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammong asapulan. Kasta kadilatan ti aramid mo. Imbes atulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mo? Gaputa day talatan buksit mo ti ammong nga isapo. Hindi bakit mo. Ay, laki, tinayada sa tulungan kanto, ito naon pa panan may gani pare maglaw. Sige, inakon ba kayo? Aguro uray ni pare magnunitarwa. Di nagdanag kay. Mangyawid ako pwede si tayo ito magan. Ay, di ka manin mangibabay duro. Makipangan ka lang arudan. Mangyawid ka kay? Ha? Nagmaditikas kang aramid mo. Agasan, may naita ka ng pare doon. Ay, agpila kayo mo. Mabulungan tayo. Alit na kayo, aglupyasan. Gusto Ay, ka. hindi kayo laki. Gibot ka na yan. Iya laki din na yan. Agpila kayo ta mabulungan tayo amin. Makapangan tayo tanya doon sa Canada. Pinak pa yung mga anak. Apayan ay nagpila ka tayo dito. Maganda, nagsuko. Mga laki, di na kinarawan na ito. May kalong sa mga Ala, napin. mga taro na pa. Alpasan na, agawit ta. Papasan nyo pa yung mata. Siya, mababay, pitikas ka. Karamitan pare. Sulit ka rin. Ano makapila damay. Mga Dalamin tao. doon. Dali pa Pinak pa yung mga lain itong mga Pasko. Teka. May kaluday ka nagpilan. Urang pala yung mga magdaw. Makamo ka pare. Pakami Basta ito itong na rin ka malpasa ka mga. nagpilan. Ano naman sila? Agawit akta. Makamo ka. Ano pa ito, mabati dito. Una na eh. Awan ko rin ko nga oray mabada ito eh.
Basta na pa. Sige, away. Mangisupot ang kumagtan iti si Dami. Ije balay no kaskasano. Alam na kita meron anak ka. Ika pinay karga jere. Ipapudot tulangan ni nanong mo ito sumangpit sa kaya si tatay. Nakadumat ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan nyo ngay kadagito'y. Sa dino kayo kumain. Inyawit ko sa kita ng kapiti ponsyunan anak ka. Anya kayo ng tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pailaan. Nakababain. Inya ka na dinaya anak ka. Antay saan ni nanang mo. Simbang pwede na naggapoy di pala hindi. Hingga yabanan. Tama nga tayo kitin. Naimas tis ida tayo. Anya? Apa di mo maglagarawan ang nagita makan-makan. Lalupas kami anak ang kinimayroong anak ka. Idinto to sila. Buy-buya kang matlagtag na kita makan. Manggara. Ay na, jak kayat dagita ama kanduro. Iso ano kayat mo? Sida umlat ta amin ng dagitan. Anyala, kitinaya ito sa awa. Ano? Hindi mo kaya di makan. Panawan na karudan dito kusina. Ibusag amin dagita makan. Gaputa. Sayang mo. Rawot ka talaga. Inton ko nag-high blood kan. Puro tagtabati kayat mo. Ay, sana mapasabak na ito kanya bakan. Awan na ito high blood kanya. Kit no nagsalon ata ka tao. Awan to, ay sa bali amarikrik na kitibag eh. No diti, panagbisin ko no awan ponsyunan apakidarayak niya ito. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga addi mo kayat ipabagpagaan. Natangken at talaga ti ulong. Di naktungarod pagpabasulan no makaana ka iti sakit mo. Gapo iti nalabas at kinarawat mo. Kanya katiti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Nala, ibagayo, dapin na pati ka pa kita. Sa di daw, ti ko na mapapadam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Gusto kayo nana. Iso nga ibagayo. Manyati kaya't yung ibagatap no sa anak ama uti. Hindi po siya. Ang mga may busana kiti makan. Pangaasim ko ba, anak ko? Agbaliw ka ko ba? Among ka de, asikan di pagsasaritaan ng itinag tao dito'y lugar tayo. Gapaw, iti kasta nga aramid mo. Nya kayo lagi din ay anak. Bye-bye, ano lagi tao. Mapanlabot makiponsyon, ano kaya na? Asaan ka na siya, ti pagsasaritaan na? Ay, talaga natangkan ti ulaw. Tay talagang kinarawat mo, ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo, ti trabaho na. Tulungan tulad ta, di na. Basta di yan pakasikuran, lagi ti pang panggigyaw. Awan, bibiyang lagi tatawan niya. Saan nga isuda ti magpapakalgan niya? Oh. Makab mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsumsumbat mo. Pare, nasaya ata nakita ka dito yung parahangan niya. At ako man napatig agamagan ka. Anya ka dito ita pare. Sila napatig ngagpaisoan. Ako nga pare, nadamag ko ka. Pasking ka nung itatalan ko yung tulbiga. Pudno ka Ay, uwan pare. Apay, kaya't mo ka dito sumurot ka niya. Uwan ka pare. Makanday ka ko naman. Anya laki din pare Doro. Basta pagiponsyonan, saan ka nga pa uday? Uwan ka pare. Karniday ka ko naman. Ano laki ide. Sige nga rin pare. Dagasin tulad to niya pala, hindi bigan. Agkuyog tantaw na mapalitayan natatalan daw. Kung pare, namnama masala ka malataw nga umay. Tapno saan ka may busa? Sayang di karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nana. Nakita ko matitay ang nakasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday nga amam. Kasla saan amang mangan iti kasdyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tata. Di la maumumay ti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasdyay mati kayat ng aramidan. Mana, di mo latan pakasikuran ti ama. Ingkakat agripason. Kaputa dandanin ti exam nyo. Mayra anak ko. Baybay amon ti ama. Agbalbaliw tulatan. No kayat na ti agbalbaliw. Uwan anana ngam. Nakababain lang amin ti kasjay nga ramid na. Mababainak pa yan iti pagadalan.
Kaputa pa saray agdamag dagiti ka klasik kanya. May papan itikas dyan nga aramid ni tata. Ala, bay aman ako. Kasaritak tumanin jay amam, balang agbaliwon. Talaga to, timakan pa kayo mga. Ipapasta ko mga. Talaga, Nag-iwas na dito sa kagana na po tayo. Ha? Mabayagin na kami nakasita ka na dito. Di mo na yan kami. Si kalagtan kita kayo na kita tatang. Di ka mo gaminan, malmal pa sa mga. Itay ka pa ilangan, so malubli dyan, timakan. Awal di, biya mo ka kita tao. Mga dapat kami na. Ayan nga, di ba? Ingka pa yung mga alay, di ka rin. Ano pa yung timakan? May kakidin ba rin? Agawitan. Napsuga ka mo. Mabigla lang na rin ba rin si kakawit. Anak pa yung mga isupo. Titi si daan, di ba rin? Uray na kita. Anya? Talaga ka de, nga awad babain mo, duro anak ka. Anya ka di malinday tayo. Bagbagayo na anang. Awan magkakaswan mo madihin na rin ka. Kasano kung ako na yung amang ibabainak na. Sa anak mo't anapan nagtakaw, nag-hold up mo pimatay kita. Yeah. Nagadaw din baga. Gam saan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sabay nagrawat ka mo't narod amangan. Ah. Sabay ugaling mo ti magisupag. Makipangan ka lang arudal, nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si Candy tulong ti matang dagiti tao. Apay, saan ka di, amang ibabain ti kasta? Oo, may kayo laki. Di na yan, anak. Basta awan maling aramigal. Iso di ka kung pakasikuran ba? Baybayan niyo, ang sa ulat na nagita at tao, kaya't na kay baga, kaya't na kay baga. Gam nagalas, ti kasta pakasarsarita, anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti magmapanakanaon ka dagiti punsyonan. Tulungan kit din ati asawang maglako iti natang iti palengke. Uy, kadinanan. Tulungan ko yung awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Anya, O, at titi ka pinanang, agkapi tayo pa'y. apay, awan ka di manad ti asawa. Awan nanang, kas itisigod Napan manen nakipangan iti punsyonan. Tikit dilaing nang agsapol iti pasken. Ay, talaga nga awad deng-deng ka na. Itong kwan, pakaisagmakan na lang araw, tikas dyan nga raramidin na. Day tabat nga ron ti pagamkak nanang. Amangan mo makaala iti sakit na adi na oras. Gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bay aman ako. Kasarita tumarad ti asawang. Made, tinalabas apan panangan iti karne. Sa dino manen ti papanam lakay. Mapan kakadimanin makipunsyon. Mapalakpakan ka. Naputa naglaing ka anang pugtumila bagay. Uy, inak manin makiponsyon di tataya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Hindi ka din akong ungat pa kay. Alisto ka abumakit no kosta. Sige kasi, no. Ang mga lumalataw iti pa pala. Mga nakangarudan iti badong. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba ka? Pag-aase. Agreeing ka man. Apay ay duro. Ay, disturbo ka iti pan na duro. Bakit turuan na? Nagsakit uray di Chay. Ay, diyan kung may turay. Ay, nakadinti mapaspasamak kan ka lakay. Ay, mabait lang. Riinot ti anak ta. Itaray ta ka lang iti ospital. Sige, mangyarong bakit na sa talaga dyan kung may turay. Sakit di Chay. Ala, mangan kan duro. Baglakit din at pinaruwarda ka mo ilaadahos iti ospital. Wala nga rin ba? Yung mga pagay. Natingmot na kita nakaidasal na ipasidang kanya ba? Awan ka dito karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Kaputa na banglegs. Iso day ti makagapon no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka. Gapo kadagijay amakan. Ano niya? Ay, sayang pa itagin siya bakit? Sa pinagano.
Ay, yung mga amo na bang resgayan dagajay pa kay. Di mon sayangan dagijay a karnedoro. Pag nakmam kumantikas di napasamak kan ka. Rawat ka nga minunay. Kaslasaan ka amangmangan. Gustong bagay. Bayan. Talaga jak kaya tayo hindi mo pa makiponsya. Jak kaya tayo na maulit. Tingnan siya na pasabak kanya. Pare, naimbag mata nakapasyal ka. Aray, kumusta tarik na mo nga? Napakaruan ka mo dami di daya pa nagsakit ti dyan mo. Food poisoning ti makagapaw. Nuwa pa nagsakit ti dyan mo paray. Huwag nga rin pare. Nakababay na dyan napasabak kanya. Sa pala kumaha paray, dagnagong kan. Pagpampanunutang kumantikas dyan napasamak yung ka. Huwag pare magna. Jak tong kaya, di mapal makiponsya. Pag sakit tumarin di dyan ko. Mundya ako, pare.